What's up, what's up, what's up? What's up mga ka-Berks? So, this afternoon, nara po kayo bagong vlog na pod ka nang kuan ni siya ay pakita na ko sa inyo kung unsa kasi ang akong nawong. Tara. Tanawa ko nawong, wa jita siya. Tanawa. Oh? Oh, wa juday, wa judong. Tanawa sinaw kaayo, tanawa. Oh? Wa jita siya. Mo nagkaron guys, ako yung kanang sulay na akong kagalingon nga kanang naman ko'y nadunggan manggod nga ingon nila pag mukaon daw ba ni ang isa ka tawo o ang usa ka tawo matubuan daw pimples. Sige na makukaog man ni wa man yung pimples mo tubo oy. Naglibog na jud ko ani paunsa na ko ni makanabang ma-experience ba nga magka-pimples. Manang tanawa ba ko nyo guys kung basta bangay ko niyo pud bi unsa po bi para magka-pimples pud bi. Sige sulay na ko ha. Mangay ko ka ng mani. Sige lang ha. Nga isa kong mani. So, ayun na nga, nakita kong mani sa ako ang friend. So, ano siya? Try na to kung magka-pimples na jukuan eh. Ito ha? Tayo bitaw. Inyo. Pero mutujo ko guys nga. Ang mani, di ba pa magka-pimples kay zero ka mani, wajib pimples tubo. Ang tanawa ba o? Malaki. May pimples jutuan. Wajib sino ka ayo tanawa ba ninyo guys? Sana siya marag di man na siya pimples oh. Sino jud? Sino ka ijud ako naung ay? Ito, kaya pa daw ako bi. Halami ba? No? Wajib pimples. Sige lang. Sorry ako ni mga pila kakadlaw no. Mga video si mga pimples kay kapila pa ko si kaon ning mani. Sino nga ba? Sino ba? Mula ka bitang bata pa jud bitang nga mao pag-anak. Kulang na bidbiron. Kulang chupon. Kulang paspar. Pampers magpapas na puguan ning day. Sorry guys. Sina tanaw na to kung unsa jud ang resulta ani. Bye. Di mo sila sa akong nawo. Hastang sinawa.